Ako diri. Ito ko ang inuwas ko mo. Right. Tayo ng Potol ha. Sa nga diri pinsahan ang among galingon sa mga Kahoy. Para nga nagdagdag dito balay. Ang inyong katugsok, ang kaliwat ug unggoy, dapat amahan. Daw. Mauni siya ay paano, pasak sa uwan, uwan sa mga katugsok, at paingon naman niya sa pagyo. Hoy, dinaw mo sa nga kadawi. Pasak ka niya. Ito mo tirahin ito. Grabe. Tulad ko dito ng tangaw. Ay, di mali! Sigulakan, sige. Huwag sige tayo. Ilang ka? Grabe yung lisura. Lisod kay Quintang. Grabe yung mga kitugsok.
Iyaw kayo ninyong mga bagyo nga tugsok nga ilupisahan ang udahan ng among giputlan karon kay ang pangalan sa bagyong udit wa pa gani kaabot di audisyon na daan total na bagyong udit Nagpanungay lang ang mga mahal na senyor sa pininyo nga hindi na ipusok rin sa mga hinay lang. Pura. Ala, ako takot. Ito na. Tabang sakit ini. Lucu man. Pastilah. Tak surat Di bedah. Lag. Kaya. Keluar na rin. Signal number 0 na dito Banyak juga. Kok ano bisa na? Isip kayo yung tuksok mo. Yes, mga
Ito. Galon ra. Oh. Oy, sunod. Kuwatrap. Galon ra. Utang dito sa kuwantitan. Oh, yun. Lisod hindi na kayo tanga dia. Ano siya mga katugsok nga kahimtang sa akong maguwang no. Akong giila nga ginikanan pod. Lisod yung kahimtang nga ako di ko kahimo ana mga katugsok. Kay grabe kahabog ng sangaha. Oh, sunan magugka ning punuan na oh. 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 Mo na siya oh. Gikan re, butangan pagkagdanan. Oh. Oh. Mula siya. Ate. Ani balik kay nanay na siya nga. Balik ka re. Kay kuwaon ako tong sanga. Palaban ko sa kong maguwang. Maguwang. Anak ko. Anak. Dali. Naman kapit na tugsok ako sa tabangan og kasi akong amahan ug babaw kay aron makamausap kong putol.
Picture sa... Hindi ba na? Alam niyo na.